Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 27 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 10 bersikulo 46 ngadto sa 52. Miabot sila sa Jericho. Og sa diha nga mubiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an og sa dakong panon sa katawhan, may buta nga makililimos nga ginganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga maudi ay kadto si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya. Jesus, kaliwat ni David, kaluy-in taon ako. Daghan ang mibadlong og mipahilom kaniya. Apan misamot hinuon siya sa pagsinggit, kaliwat ni David, kaluyin taon ako. Mihunong si Jesus ug miingon, tawga siya. Busa gitawag nila siya, giingna nila ang buta. Paglipay, tungod kay gitawag kaniya. Ug giwakli niya ang iyang kupo, bilukso siya ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo. Gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, lakaw na ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog siya kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.